Karon siguro nagtukod na kag negosyo, nagbana barbecue ka, nagbananakyo, tanan nga kyo, no? Ilkyo, no? Ngay nga na. So, nagtindahan ba ka, nagbarong-barong ka, naghimo kag mga juice niya. Sagsala na lang imuhang diskarte nga makakapangitaan og panginabuhi kay mangita mo gitag panginabuhi. So, karon pila kahigayon niabot ang mga panahon nga ni bloom ang imuhang negosyo nga ginagmay, ni bloom siya. So kanang kusog kayong halin. Karon nisulod ang panulay nga moy mudangan nimo. So nisulod ang panulay, ang nahitabo nakadungog kag istorya nga mao gihapon na di na masinso, di na magdugay. Mo ko na gyapon na mabankrupt ra gyapon na, no? Nakadungog kag mga istorya nga makapaluya nimo, dili makapadasig nimo. Remember mga igsoon, kining atong kinabuhi naa ginatanan, uban ginatanan. Kalampusan naa gina ang imong kapakyasan sa imuhang sa mga pagdayeg inubanan ginag pagbiay-biay. Sa imong kadasig inubanan gina og mga elements nga makapaluya nimo. Karon pangutan-on ti kaigsoon sa tao nga imong nadunggan, nga imong nasinati nga ingon ana nga di gyapon na mo grow, di gyapon na siya mo kuan, di gyapon na siya mo bloom, igo ra na kajotra ka ina kanang iyang diskarte di na magdugay, no? Muni atong nadunggan sa mga silingan nato nga wa gilaing mabuhat sa ilang kinabuhi kundi ang pag discourage lang sa mga tao nga angay unta natong i-lift up, angay unta natong tabangan kay aron sila mo kanang shine mo boom ang ilahang panginabuhian. Pero ang atong pamatasan is ato na siyang hilaon, ato na yung dauton. Karon mga igsoon, kung ikaw man kini nga magian ining akong video, magpaapikto ka anak nila, ang kadaghanan ra bagyod nga muhila sa imuha dili katong mga successful nga mga tao. Katong mga successful nga mga tao, katong mga entrepreneurs, katong mga dagko kaig mga negosyo, katong mga banggiita na kay sa atong katilingban, munay mo ingon nato nga kanang munay kadaghanan mo suporta nato nga sige ako'y mo deal nimo, ako'y mo hatag nimo og kuan, ako'y mo mangitag paagi para kanang mo matabangan ta gabi kuha diri sa kuha, di ba? So ang mahitabo malipay panoon sila kay naay sila additional nga customer. Ang mahitabo ana malipay sila kay daghan na ta. So mura naman tog outlet pod nila nga mapadeliveran ba nila ron, no? So ang magtuyok ra ang kuan ang atong ekonomiya, magtuyok ra ang atong ekonomiya, which is nindot kaayo. Instead of magpaapikto ta sa mga tao nga wa gyud intaoy kaning mga tao nga sigig panghilabot nato, sigig punay panghilabot nato, kani sila ug imo na silang tukion sa ilang pagkatao, wa gyud na sila napundar. Naglisod maay na sila silang kinabuhi pod, di na sila ganahan mo grow, no? I'm not saying nga tanan, pero kadaghanan gyud nga di lang taana oy magyapon ta mura bag talaw ta giuna nato ang negative nga mga kuan. Nya kung ikaw ni karon igsuon nagsugod ka gamay kaayong tindahan, nagbabuyan ka, nagkandingan ka, nagmanukan, naggarden baka, naninda, nagtukod og bayong barong-barong para ka mapanginabuhian, nangita kag mga unique nga mga paagi aron sa maayo nga makakita kag maayo nga panginabuhian. Karon igsuon ikaw ba ni nga naagian ini nga video unya nagpaapikto, unsa man ang imuhang unsa man ang kaya ang imong dangatan kung magpaapikto ka ani nila. Kay kadaghanan sa mga tao nga malambuon sa ilang kinabuhi, progressive sa ilang kinabuhi, dili na sila magmain og unsa ilang madungog kay ilang gituhuan nga ag hard work, pagpailob og kanang persistent kaayo ta, kanang makanunayon kaayo ta, mo ginay makadala padala nimo sa kahimayaan. Bahalag matod pas incheck, bahalag ginagmay basta kanunay. So ikaw unta igsuon dili unta ka magpaapikto sa uban kung unsa man ang imuhang klase o estado sa imuhang kinabuhi karon, whether you are poor, whether you are rich, or
kanang kadaghanan struggle baka sa ato, kadaghanan nato no, struggle kay ta sa atong panginabuhian, daghan kay tang mga downfall, hinaot unta nga di ka magpaapekto ani nila kay di gyud ta maabot sa gusto natong abton kung dili kung ikaw maminaw sa mga pulong, sa mga negatibo nga mga elemento o mga pagsaway sa atong katilingban. Ang pagpaubos magdala nimo kay mayaan aron ka ipataas kanunay na nimo na ibutang sa imong una-una